Mutuo ba mo gaba? Ha, mutuo mo gaba? Diring tulong mo na usa. Upan lingo-lingo. Kamu diha sa kuan live streaming mutuo mo gaba? Ang gaba dili magsaba. Di ta makaturo. Pero makaingon biya ta dinhi sa ebanghelyo nga atong nadungog mga igsuon nga murag gigabaan ng mga kuan kining mga apostoles sa Ginoo kay wa man nila pasakya sakayan, no? Ginoo na wa na pasakya. Nya giingnan pa gyud siya nga multo, no? Ana ay multo. Kay lagi kuan di lang si Jesus Kristo naglakaw sa dagat padung sa sakayan wala pasakya siya sa iyang mga apostoles. Nya sa unang pagbasa katong nanghitabo nga si Moses gibasol ni Aaron o ni Miriam tungod sa ang mga tao wa nakakaon og kuan karne, no? Nakakaon karne niya daghan kay silang mga gireklamo ba mo gibasol si Moises ni Miriam, no? Sila si Aaron ug si Miriam ilang gibasol gipasanginlan og unsa pa na, no? Nya tungod nini gikagid, no? Si Miriam gikagid ingon tang gigabaan lagi, no? Nya mo na usahay kita makatuo ta kay do na magini ingon tang resulta kining ato ang mga daotang buhat, no? Daotang buhat o daotang pulong o mga nang ato mga daotang nahimo ba, no? Doon na magini untang baos, no? Ingon lagi ang gaba gibaan na siya. Nya mao na usahay katuo ta kay lagi kanang ingon nga imo manggisuklan ang pari, sabi na imong pari na mapaan siya, no? Nya pero kita makaingon man sa tanga niya ang pari day di sa gabaan sa iyang gibuhat nga daotan o sa iyang gibuhat ka sa ang lay ko ray gabaan, no? So mo nang ni uban lagmit gani karon kadaghanan di na mutuo nining gaba, no? Kay lagi mo na nga di katuo gaba kay kinsa man ka Ginoo ka, Ginoo naman na sa Ginoo ra na gikan nya ikaw nasayo day ka sa kana silot na sa Ginoo, no? Nya labi na maingon ta nga kaayo sa Ginoo ano gud tawo mo silot man siya. Ang silot dili man gikan sa Ginoo, gikan man na sa kanang ingon na mga gikan man na sa yawa, gikan man na sa atong mga daotang binuhatan, no? So mao nga mabandi gyud ka tuo kay lagi dili na pod laom ang pag-ila o ang pagtuo sa Ginoo, no? Nga makaingon lagi nga ano gud taong buhaton sa Ginoo di na siya maayo di ay dili din na siya buutan, dili din na siya maluluyon nga malipay din na siya nga ang tao magsakit nga ang tao nga nakasala lang iya hadayon nga pahamtangan og silot, no? Ingungod siya gud nga makasa pasaylua dili lang kapituan nya makasa man gyud ang tao nya iya day silutan ang gabaan day dayon, no? So mo nang pipila sa mga pangutana nga makapabugnaw nining pagtuo nga gaba mga igsuon. Pero ang kamaturan
nga doon na gyoy sa in English ng gaba divine retribution ang paghukom ba, ang pagbawas, no? Yeah, naasabihan na diya sa ato abang sa kanang secular nga pagtuo nga ingon nga what comes up must go down, no? Or unsa imong binuhatan balik sa bayan na diha nimo, no? Balik sa diha nimo. Mo ni nang itabo sab kang Miriam, no, nga ilahanggi basol og pasanginlan si Moses. Ya mao sa gani siguro nga kang mao sa ni kang Moses kay iyang human siya gipasanginlan nila ni Miriam ug ni Aaron, gibasol siya nila ni Miriam ug ni Aaron, siya pud mismo mipadangat ni hingat to sa Ginoo. O iya pong gingnan ng Ginoo nga nganong imo man kung gipahimungtan ining silot, nganong imo man kung gihatagan ni ining tahas pagdala ni mga tawhan nga masupilon. So iya pong gibasol ang Ginoo sa iyahang sa tahas nga gisangon sa Ginoo diha kaniya nga pagdala ni ining mga Israelita gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga panaad. Ug tungod ini si Moses wa na pud magmalampuson siya, wa pud siya makadala ngadto gyud sa yuta nga panaad. Matawag pud nato nga gabaan pud si Moses, no? Gabaan pud si Moses, no? So kining COVID ka sa man ni kabaan sa ning mga nasakit o gaba ba ni sa Ginoo o silot ba ni sa Ginoo, no? Nga moingon gani ng uban nga wag kita mahimo nini kay sa Ginoo ba yan ni sa kun saon na to pagbakuna kanang mga pagbakuna maagyoy sila nahimo sa gahom sa Ginoo, no? So nining mga pagtuo nga ingon ini ang dili kita dayon maka hukom o hingpit nga makabasol nining mga butang nga wa sa tay kasayuran, no? Nga wa sa tay ingon tang wa sa tay igong kapahamungtan unya gani lisod sad kaayo o galing ato sa ning ipasangil sa Ginoo kay mura na pud tag Ginoo nga moingon nga musilot, no? Nga mao man ni ang ingon tang pag-ingon nato gaba, no? Kita may nisilot kung moingon tag gigabaan, no? So naatuod kini matawag na to divine retribution o gaba. Kaya gani moingon kong di man ko mutuog gaba pero hadlok lang ko gaba, no? So kinaa yun ni siya pero dili ang tao ang mo hukom o mohimo ni ini ang Ginoo. Unya ang Ginoo ra ba mo nang gingon nga ang gaba dili magsaba, ang Ginoo ra ba bisan sa iyahang ingontang kamaluluyon kaayo o way sukod ang iyang gugma pero naa sad di siya hustisya o kining gaba hustisya kini nga nagagikan sa Ginoo.